Migraduar karong adlaw ang 108 ka mga pantawid pamilya beneficiary sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sayranta ang istorya sa usa sa mga pamilya nga miarang-arang ang panginabuhian ug nakapatungha sa ilang mga anak. Si Luan Mayrundina sa report. Usa ka barangay nutrition scholar kaniadto si Maricel Cañete, 42 anyos, taga Sabang, Olango Island. 1,500 pesos lang ang iyang honoraryo mga madawat. Samtang usa ka mananagat ang iyang bana. Busa lisod alang kanila ang magpatungha sa ilang mga anak. Apan human sila malakip sa mga pantawid beneficiaries niadtong 2011, naarang-arang na ang ilang panginabuhian ug nakapatungha sila sa ilang mga anak. Instead nga ang ang budget is for more sa pagkaon, adto ra gyud sapat sa pagkaon. Pag napantawid nami ang among mga grant, ang budget sa pa-eskwela, budget sa health namo. So ma-project namo sa among balay. Apan subling nakasinati og pagsuway ang ilang panginabuhian. Ang patigayon nilang Shellcraft usa sa labing apektado human miigo ang pandemya. Ganiha, lakip sila sa 108 ka mga pantawid beneficiaries sa Lapu-Lapu City nga migraduar na. Ang naasoy mga beneficiaries wala nay mga anak nga nanag-edad og 18 anyos paubos. Nagpasabot nga mahunong na usab ang ilang cash grants. Apan masaligon si Maricel nga kaya ra nilang sa gubangon ang hagit sa ilang kalisod kay may dugang na silang kahibaw sa panginabuhian nga ilang nakatunan. Wala ra gyud ko mabalaka ma'am kay so far sa tanan nakong giagian nga mga family education session dito gyud nako na apply ang tanan namong mga saan pag-strive sa amo ang mga panginabuhi. Gi-apply gyud namo tanan kung unsay ako ang nakatunan. Kung kabahin sa pantawid, mas stop na ang gitawag na to cash grants. No? Katong rice subsidy, cash grants, maundang na to siya after graduation. Apan, magpadayon ang hinabang sa DSWD o sa local government unit para sa mga interventions nga ilang gikinahanglan. Gipasabot sa DSWD-7 nga human sa graduation, ang lokal nga kagamhanan na ang muabag sa mga beneficiaries. After their graduation, natin gi-allocate nga funds, no, as their pabaon. They can use para sa ilahang negosyo, no. Muna to itudlo nila nga kanang kwarta nga atong ihatag nila, ilan ang ampingan para sa ilang puhunan sa ilang pangnegosyo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrundina, Balitang Bisda.